atong i-discuss ang ato ang 5 years abuloy program. Unsa man ang 5 years abuloy program? Usa kini siya ka programa diin ang tanang mga membro sa 4PMSI maghatag o magtabang lang ngadto sa mga membro ni 4PMSI taman lang sa 5 ka tuig. Buti pasabot, 5 lang ka tuig ang pag-abuloy or 5 lang ka tuig ang paghatag og limos sa mga membro diin mitaliwan og ang membro nga buhi pa mohatag og limos ngadto sa membrong nag-una. So mao na siya ang 5 years abuloy program. So unsa may qualification kung mahimo kang membro ni 4PMSI sa 5 years abuloy program? Simple lang kaayo. Ang una mo fill up sa form. So once nga mo fill up sa form, depende niya kung pila ang iyahang initial abuloy, no? Kung pila ang iyang abuloy nga ihatag ngadto sa 4PMSI para sa membrong nag-una og biha, so depende lang niya. Ug madawat na niya ang iyang resibo, makadawat na pud siya og 4PMSI ID. So buti pasabot, member na siya sa 4PMSI ID, no? Or membro na siya sa 4PMSI nga 5 years abuloy program. No, so buti pasabot sayon lang ang pag-apil sa ato ang 4PMSI 5 years abuloy program. Kabaw naman ta nga kitang tanan murag adlaw musubang musawp. Di pataas sa kamot kung kinsa ang dili mamatay. Pataas sa kamot ang dili masakit. So pinaagi sa pagtinabangay panaghiusa panahon sa panginahanglan nga mao ang 4PMSI matabangan ang matag membro ni 4PMSI. Labi na gyud sa emergency nga moabot sa atong kinabuhi. So sa ako nang gikasulti, mura og adlaw ang kinabuhi sa tao. Musubang ug musalop. Sa atong pagsalop, gasto kaayo kana. Sa atong pagsalop, ang atong pamilya nga gibiyaan magbangutan. Dili lang sa kamingaw, kundili ato usab nga gibinlan og utang. So pinaagi sa pag-apil sa atong 5 years abuloy program, diin 5 lang ka katuig nga magtabang sa ato ang mga membro nga nag-una og biya, no? Qualified na kang mahimong membro ni 4PMSI. So dako kaayo kinigtabang alang sa tanan nga mga tao, labi na gyud katong mga tao nga walay tinigom ug walay pundo, no? So pinaagi sa pagtinabangay panaghiusa panahon sa panginahanglan, dinha nato makita ang unity, no? Diha nato ang makita nga sa pinaagi din sa pagtinabangay magkahatag kitag tabang ngadto sa unang membro ni 4PMSI nga ni biya, no? So kinahanglan nga moapil kita ni ini nga programa tungod kay ang atong pamilya nga biyaan gusto nato nga dili sila magbangutan, gusto nato nga dili sila magka-problema panahon nga dunay moabot sa ato ang kinabuhi or moabot na ang kinabuhi or moabot na ang kamatayon sa atong kinabuhi. So mauna nga dapat kitang tanan moapil gyud kay walay gipili, no? Walay gipili kung kinsa asa kanusa. Kinsa ang unahon og kuha, asa dapita kuhaon ug unsang orasa kuhaon. Pero usa lang ang realidad ni ana. Sa atong pagtaliwan, sa atong pagbiya, gasto kaayo kana. So para nga dili nato binlan og kasakit og utang ang atong mga minahal sa kinabuhi, dapat moapil kita sa 4PMSI. Sayon ra kaayo ang pag-apil, dili pa jud ka obligaron. Dili ka obligaron kung pila ang imong ihatag anang bulana, kung pila ang patay, no? So sa imo lang available, sa imo lang nga kaya nimo nga ma-afford nimo, pwede na kaayo ka na. Importante makita ka nga aktibo ka sa atong organization ni 4PMSI para usapod ka nga qualified nga tabangan panahon nga dunay moabot nga emergency sa atong kinabuhi. So mauna ang atong 5 years abuloy program. 5 lang katuig kang maghatag og abuloy ngadto sa unang namatay nga membro, og pagkahuman ni anang 5 katuig wala na. Magpaabot na lang ka kung kuhaon na tas labang makagagahom kay kita na pud ang tabangan tungod kay nakaabot na ta sa ato onik sa pag-eskwela pa na, graduate na kita. Kay 5 ra katuig ang imong pagtabang sa atong kamimbro, sa atong porpenians, sa atong mga membro sa 4PMSI, o doon na nakitay benepisyo nga madawat
labi na gyud ang atong libre nga funeral service nga diin atong gamiton panahon kita unya motaliwan. So ingon ana kanindot, no, ingon ana kanindot ang benepisyo. So kitang tanan mas maayo gyud nga dili na buti pasabot nga tiguang lang ang dapat moapil ani atong kapunungan. Dili lang tiguang lang ang dapat natong i-convince nga mo-join sa atong kapunungan, kundili kitang tanan. Kaysa ako nang ikasulti, wa ta masayod kinsa asa kanusa. Walay tao nga mobato ni ining kalibutana. Walay tao nga magpabili ni ining kalibutana. Unya sa atong pagbiya, gasto kaayo kana. Ang atong pamilya ang magsirisiri kung asa padulong, no? So lisod kanang butanga kung maabot na. So mas maayo nga niapil ta sa 4 PMSI nga 5 years abuloy program kay sa 5 lang katuig nimong pagtabang, sige kag tabang sa naguna. Panahon nga dunay emergency moabot sa tong kinabuhi. Pwede na pud nga matabangan kita. Ang nakanindot aning atong 5 years abuloy program kay pwedeng mapagamit sa atong pamilya. Pwedeng mapagamit sa atong pamilya, pwedeng mapagamit sa atong kaparyentihan, o pwedeng mapagamit sa atong mga kaila. Ngano man, tungod kay kini tabang. So buti pasabot, kung usa na ka kamembro ni 4PMSI, pwede nimong mapagamit ang imong libre nga funeral service. Pwede nimong mapagamit sa bisan kinsa nga tao nga gusto nimong tabangan. Ang nakanindot pagid ani kay ikay magbuot kung pila lang ang imong ihatag sa matag bulan. No? Ikaw lang magbuot, buti pasabot para makita ka nga active member ka. Ikaw lang magbuot kung pila imong ihatag. Kung maximum kay napulo ka patay, butang na to napulo ka patay tag 30 pesos. Napulo ka patay sa tag 30 pesos. 300 imong hatagan. So napulo na kapamilya ang imong natabangan diin napulo ka mga patay nga membro ni 4PMSI ang mitaliwan ug imo siyang natabangan. So kung karon nga buwan ang patay napulo, unya ang imuhang kaya lang is 200 lang, na 20 lang kapatay or 15 kapatay or napulo kapatay lang sa imong tagan, pwede gayud kana kay kwintahon ra na. Pag-abot sa panahon, kwintahon ra ang imong nahatag versus ngadto sa 5 ka tuig nimo nga responsibilidad isip membro. No? So, dili ka ma-pressure kay ikaw man ang magbuot kung pila ang imong itabang or iabuloy anang buwana. Importante nga duna kay kinuptanan, nga duna kay nahatag para makita nga active ang imong account isip usa ka membro sa ato ang 4PMSI 5 years abuloy program. Nya nindot kaayo kay pwedeng mapagamit, dili ka presuron nga pila imo ihatag. Unya ang nakanindot kay pwedeng ipagamit sa atong pamilya, sa atong paryente o sa bisan kinsa nga tao nga gusto nimong pagamiton. Mao ni nakanindot aning programa ni 4PMSI. So para sa tanang mga interesado, just visit our official website at www.4pmsi.com, or for more information, just contact us with our mobile phone number at 0905-734-9986 or pwede po sa 0964-132-7764. No, inaana kanindot ang atong programa. Mauna nga, kamong tanan unsa pa inyong gipaabot. Apil na sa atong 4PMSI 5 years abuloy program, diin makatabang na mo ug matabangan pud mo. No, ayaw ninyo sayangi tungod kay nindot kaayo kini nga programa. Daghang salamat and to God be the glory. Maayong adlaw, Perpenians. Karong adlaw atong i-discuss ang